Pero mga oras sa mga higala, magkauban na to, nasa linya atong amahan sa lalawigan, Governor Douglas Cagas. Sir, kumusta sir? Okay man, okay man. Mm-mm. Nagbuhat ko, nagpakanaog ng order, Mike. Yes sir. Order. Mm-mm. Alang sa tanang katauhan sa Davao del Sur. Mm-mm. Siyudad sa Tigos o 9 municipalities ng kalungsod. Mm-mm. Nga walay klase karon sa tanang eskwelahan, Mm-mm. Okay. public o private. Mm-mm. Wala sa opisina. Sa tanang opisina, public o private. Okay. Mm-mm. Ang main reason, Mike, tusok bantog yung earthquake kagabi. Yes sir. Kinahanglan inspeksyonon Mm-mm. ang tanang buildings. Mm. Buildings publiko o private. Mm-mm. Lakip ng atong mga panimalay kung unsay damage ang atong awhagon, Okay. suguon ang atong mga mayor na suguon ang ilang mga structural engineer, Mm-mm. mga city engineers, social engineer, Mm-mm. lakip na sa atong Kapitolyo nga motabag inspeksyon Mm-mm. sa mga buildings. Karong alas 9, Mike, Yes sir. mag-meeting sa ni ang Provincial Disaster and Risk Reduction Management Mm-mm. Office sa Kapitolyo. Okay. Aron atong estudyuhan magdawat og reports sa laing fields kung sa damage nga incurred dito Mm-mm. na utontang walay daghang kinabuhi na kalas. Yes sir. O meeting ni sa Kapitolyo ko alas 9 Mm-mm. sa Provincial Disaster. Mm-mm. O atong i-determinar kung unsay atong yung specific action sa Mm-mm. probinsya. Example, kung mahimong i-declare nato nga other state of calamity ta, Yes sir. ato ka na buhaton. Okay. Depende ka na sa recommendations sa nagkalaing mga disaster councils Mm-mm. sa siyam kalungsod sa siyudad sa Tigos. Gob na. Kaya subay kini sa local government code Mm. na kung ang usa ka calamity mag-cover na usa kapin sa duha kaya local government units, kinahanglan ang provincial government for action. Mm-mm. Aron unified an action, dili mahimo nga separate Mm. deklarasyon ang syudad or ang kalungsuran. Mm-mm. That is in accordance with the local government code. Ang probinsya lamang ang maka-decide kung i-declare ba ang state of calamity. Kaya entire province makinanay. Okay. Gob, na ba'y na-report sa imo sir nga naay namatay tungod sa linog gabi Gob? Yes, dito sa Magsaysay. Magsaysay. Ito na lang slide. Duha Mm. ka buhok ang namatay. Oh, kato mag-ina daw to sir? Ha? Mag-ina daw to siguro, mag-ina. Mag-ina. Oh. Mm-mm. Pero wala pa'y formal, Mike. Report na Okay. by phone. Sir, By in writing. na-order na to sir sa provincial hospital nga nagkadaghan man ang mga gidala dito kagabi. Well, dito kinag-order na automatic na, Mike. Okay. Nagkawas-awas naman ng pasyente kaya. Mm-mm. Daan ka nang awas, Mike. Mm-mm. So wala gyud absent ng mga kuan na to sir, mga nurses. At the same time, Mm. atong hangyoon ang mga private hospitals Mm. na budawat sa nakalaing pasyente. Mm. E dili maging bakaya sa itong private hospital. Mhm. Sa Kiblawan, no namatay district hospital, sila Mhm. budawat dito. Apan sa Digos o sa Banlungsod, kada ay mga private hospitals, ato siya nasigod, mutabang sila. Dili sa bagulang nagkwarta. Mm. Dili mayong nunawang nagkwarta karon. Ang pagtinambangay mga importante. Mao gyud. Sir, ang kani mga establishmento sir nga napiktuhan sama sa mga malls nga dili sila mag-abri karon. Unsa may ikasulti nimo sa mga ubay-ubay o nga daghan nga mga walay trabaho karon sir, mga igsuonan na to. Di Well, sila ka-duty.
mutabang sila og inspeksyon. Mm. Di may mo pasagdan ang gobyerno, Mike. Mm. Importante na unified common effort. Mm. Ano ni Mike, dako pa nga putangan ni Mike, di may mong atong pasagdan ng gobyerno. So pagkaingana sir, dili gyud pwede mag-operate ang katong mga apektado nga mga malls, yan ay mga crack na ang mga Dili gid ang ngayan mag-operate. Dili gid ang ngayan mag-operate. Magpanik na po kay bulo kanina na may mga aftershocks. Kumusta ang atong Coliseum, Gob? Kumusta ang atong Coliseum? Kagabi mga alas 8 pa alas 9, giadto dayon sa atong Mr. Christopher Tan. Oh, okay. Wala may na damage sa Coliseum. Ay, salamat. Sa Capitolio BA. Lagi sir, na dito. Sa kuan ka sa grounds dito sa Coliseum. Coliseum. Na Pero dito. dili sulod. Sa Okay. gawas sa open field. Iba't advance na po nga kuan nga ato sa Coliseum kay pag-uot karon sa dito. Siguro may 5,000 na may accommodate na Coliseum. Pag-uot na. Inon si Kalihok. Nang wala na pasudla. Dito siya sa open field. Ang kabanan dito si Mr. Christopher Tan, ang atong PDRRMC. Siya nag-control dito. Okay. Kaya na-control. Including si Capitol. Capitol. Inaut pa nga walay. Ang Tabliso building. Ang Okay. Tabliso gym. Puno. Sa open field dito sa Capitolio. Dagan po mga nagpadangat sir sa uban po mga evacuation center sakop sa Davao del Sur na puno. Yes. Mauna yung naka-advantage sa Tumay. Yes sir. Kaya tanang barangay doon na magkita evacuation center. That's right. Pinaagi sa atong mga gyms yung ipatindog. That's right. That's right. Kumusta ka sir ang atong upat ka mga welcome arc boundary marker? Well, kagabi, right after nagbinog, i-adto dayon ni Engineer Suario. Suario, Kaya siya may supervise na. Di basta-basta. Sinustusan. Nya okay ra daw sir. Siya sa ako nga walay problema ko. What is no scratch daw, no scratch. Grabe. Ligon daw kay ligon. Ligon guys, salamat. Okay. Gob Pero ang welcome art sa Kinapaw na hugno. mo ba? Oy. Lahi. Dolo na sila. Medyo tapat-tapat na sila na hugno dito. Ila. Ligon yun, tinuorag yun ang ato ang welcome arc. Gob, naabay mga programa karon sa provincial government na sa ako nasayra na tayo mga bisita nga karong adlaw, di ba ma-postpone Gob? Doon na unta, mga tumunta sa kuwan. Pugbog. Sa Tipulog. O, mugpugpog. Gabi nag-decide ko nga dito ang palayon dito kay wala tas kuwan, kanang national kondisyon mato dito. Mao yun. Ipapospone ako. Akong itawagan si Mrs. Baldovino, ang provincial director. Akong itawagan si Mr. Jimmy Chin, atong administrator. O sila yung nag-contact sa uban ka din. Paingon sa Marangyal, kalwe. Sir, unsay posibleng matabang sa provincial government atong mga mudangop Gob, especially katong mga namatyan o katong mga samad? Well, para Mike, automatic pag Mike, ang first responder na ang barangay, dayon ang lungsod. In accordance with the law, kami ang responder later on kung serious kayo ang may tabo. But first responder ang lungsod. Ang barangay yun, barangay. Kung ay magdala, simple, dalon dito sa lungsod, ang second responder ang municipality, third ang province. Apil bagyapon na sir, say for example, walay samaran, walay namatay pero naguba ang ilahang balay. Yes, apil na. But Okay. hindi matotal repair. Hindi sa magtabang ngayon, nag-hammer kay Mike. Yes sir, yes sir. Kaya damage back. Hindi pangay ka na Mike. Hindi pangay. Just before, itabo naman nato ni. Itabo naman nato ni anak lang, bahin lang yun. Mao ba ni mo ba first time sir diri sa Davao del Sur nga naigo taning 6.3 magnitude? Yes, Oo. first time sa
history at Davao del Sur, first time din. Mm. Okay, sir. Strong nga Mike, strong. Ang among kural din Mike, palibot sa balay, nag-hukno. Lumaw ba, Gob? Asa man ka atong tungura, sir, kay murag sa second floor man siguro ng imuhang kwarto, asa ka atong tungura, Gob? Sa first floor ko ato. Balhin mo, time nila kay Pocket, balhin ako sa first floor. Uy, Kaya gito. sa kaning spirit building. Pero wala man na, pero wala man pud naon sa. Pero wala man pud naon sa ang second floor, Gob. Well, wala man noon sa, pero ang among coral bike around located ng crack yun, o ba ng katumba na. Nag-crack yun. Tangunong yun sila. Hindi na po kumagin sa pagtangtang na yun, pag-akot ang mga sikinto. Napoy mga post diri sa nangabot yung mga post gikan dito sa may malalag ni siya nga nangaliki ang mga yuta dito, Gob, dool sa mga kabaybayon, nangaliki, dagko kay mga liki. Sir, unsa may mensahe nimo, sir, sa tanang katawhan sa Davao del Sur karon nga napagyud sila sa stage karon sa Kakulba sa nahitabo kay first time. Pero nagyapoy mga kaigsunan na tugob nga kalmado kabalo sa unsay himuon kay dakong tabang ang katong mga earthquake drill nga ginahimo na tugob. Okay. Naglinya sila padulong sa kuan. Asa sila mo adto? Evacuation center. Ang number one, Mike, magpasalamat kita ni mga pagsulay ng atong atubang. Magpasalamat kita sa Diyos. Kaya kining tanan, may kalabutan ng Diyos na ini. Ang atong trials and tribulations, atong pasalamatan ng langitong amahan, kay magkapahimo kini natong mas ligon o kabinantayon. Now, let us continue to pray that God will, our Father in heaven, will continue to provide answered aim and protection, all evils from all destructions. Meanwhile, kita diri sa Davao del Sur, nasayod ko nga mga mayor karon nag-provide na sa mga protection dito. Meanwhile, kita mga tao, magpadayon kita dito pagpanik. Mag-expectan ko na yung mga aftershocks. Kaya kanina kang kadlaon, alas 4 media, i-announce man nga doon ay laing earthquake na itabo sa Manay, Davao Oriental. Doon naman sa ato at pang mga muna, affected mga Davao City daw, kaya kanina atong earthquakes sa Davao Oriental. Kung sa kita dire, ato ipadayon na ito pagkalma. Relax lang ta, in the sense, relax. Kasi kita, ato hinumduman kanunay, kato naka-undergo drill, earthquake drill, atong gamiton. Mo lihok yapong yun, mo upo kita, Mike. Upo ta, pero dili maayo itong kaingon, Mike, ato na sila ako sa lamisa. Okay, og lamisa ni mo, gabok. Oo. Ang tambag, Mike, maayo daw, kung nakaikama nga kutson, sa kilid ka. Kilid. Sa kilid magpanda ka ng murkag bata ito nga Tiko ko. tiko ko sa kilid sa kama nga na kusyon kay doon na space. Kung mahugno ang ceiling yun, nakaskilid sa bangko nga na kutson. Nagkitawag kong triangle. Triangle mag-protected dito. Og matumbahan og kuan, matumbahan og pader, at least mahimo siyang murag triangle naka sa sulod sa triangle. Oo, naka-sulod triangle. Oh, okay. Pag nay matumba diya sa imong kuanan sa kilid. Ang tanan gyud Mike, kalma din. Continuous incessant praying. Ampo kanunay. Sige kampo Mike. Amen. Sir, pagka nay mga ing-ani nga calamity ang tanang mga evacuation center nagipahimo ni Gob, open na sa tanan, sir? Open. Bisag May mga marka na, Mike. Oh, okay. Required na taga doon ay mga pointers, mga arrow. Kaya nga sa gym, parang barangay na diya. Parang barangay. Ang mga tao naglibo, Gob, kay asa sila kung sa evacuation center daw ta
basig tsunami daw motong uban daghang kay nanakas bukid diya sa kuan Kiagot, Gob. Well, ana man ginang instinct sa tao, pero imong analyze on kay isulti man dito sa kuan sa Red Cross. Pinagi ni Silver Gordon gabi kaya manggi pangutana si kuan katubitong sa Weather Bureau nga kuan Mike katong tuang linog kagabi ang epicenter nato dili sa dagat, dili sa baybayon, Okay. dili sa yuta. Okay. Kay sa yuta man Wala walay gyoy tsunami. tsunami. So pag Sa sa dagat pa to, ay tsunami. I see. Okay. O to pag text nimo, Gob, ato ang gipabot sa mga katawhan niya, pwede na relax lang, pwede na mo pauli kay ang dagat okay ra niya, ang linog wala man na igo dito sa dagat, so walay banta ng tsunami, way ang kabalakan. Pero wala gyud maing laki aning linog, Gob, no? Wala gyud maing laki. Wala gyud. Wala may laki, pero laki kag babae, yan kalma. Kalma gyud. Oo. Try as hard as possible to be calm. Ako sa gabi, ako rin umusako din na napi mga sakop din, nakataranta sila. Taranta. Ako, tarawan ko kumay, pero I have to control myself. Kaya natay mga silinga, nagpanik na, lakaw-lakaw. I went, sa gawas kasada, Mike. Sa open, sa kasada ni Star Third, ito po standby. Nakikita ko sa mga tao, sige, istorya, yung mga, siyempre, nagkakitao ng gagi. Ko, di naman kinanglan mga ito. Kaya nga dito, mga ito, kadalge, kalisyo, mga ito, pati. Ko sa sakyan ninyo, magsakaw mo. Di naman kinanglan. Akong sakyan din na kinanglan mga ito, kay normal na ang dagat. Naman, istorya pa may gabi ini ko, Alex Season, kapitan sa dahil, sa mga tawagan. Jadi, ama ko responsan ko, normal naman ang dagat dire. Okay. Tapos, mga 8 o'clock. 8 o'clock pa ito gabi So kung katong pag-ingon ni Kapitan season niya dili normal, kana siguro murag makulbaan ta, pero kay niingon mas Kapitan niya normal ra ang tubig dito gabi ang dagat, so mao to nga nag-ingon ka, Gob, nga okay ra. Dili pa normal, Mike, wala siya pandalan. Wala siya niadto dito. Diba? Secondly, nag-text ako ang Piapi, punta Piapi. Nga si Juan, si Mrs. Sombrado, konsyal na rito sa barangay. Ingon siya, primero nga, Gob, ang paypayon sa Piapi. Later on, mga after 15 minutes, yun siya, ibalik ang tubig ko, normal na dire. Okay. Mga 15 minutes na normal ang tubig. Kumusta ka, sir, ang mga proyekto ni Ma'am Didi ng mga classrooms, no? Well, that is part of the what should be inspected. Ilang inspection nun. Hangtod kanus ba, sir, ang pag-suspend sa class, Gob? Karoon lang at lawa, unless ay mga untoward incidents yung ito in between. Okay. Wala, karoon at lawa. Okay, Gob. Sige, sir. Sige, thank you. Okay. Daghang salamat, Gob, ha? Thank you so much sa imuhang mensahe, Governor. Atong aman sa lalawigan, mga bay, Governor Douglas Cagas.